Patay ka kang kalala, Jusit. Imo gikaw at yapante. Nagdesisyon ako nga akong lutuan sang biyon sila ni Leonida sa ilakasal, sa radayon ora mismo. Hmm. Ay na lang, kay dili kaslan si Leonida. Nga man, nga sulti mo silang kaslon. Hmm. Nga nagtangis ka man. Nagtulad gid akong kakaslon si Leonida pero dili amo. Nga dili man sila kaslon, isulti daw. No naman, nagproblema na ako diri, nagpalit na ako Ricardos. May cancer sa pantog si Dondon. Ha? Atong nikado siya sa kang Dr. Almaraz? Kaya nagpa-check up siya? Dili. Ay, kaya na naman niya, di ba doktor mo na siya sa itlog? Oo, doktor siya sa itlog. Pero dali, sakto na. Nga naman, nga nangakig ka man sa akon. Oy, so magpakasal na kita. Kaya waka ni feelings kang kadondon. Waka na nang ila kang kadondon. Magpakasal na kita nga duwa. Musta man ninyo paghampang ni Chim-Chim sa ilabiyay. Damo siya'y Barbie, kaya aton kawaton. Pagdali, isulti sa akon. Damo siya'y Barbie. Kabo ni may babawa ka na toothbrush siya. Gipalitin na kay pagong nga toothbrush sa Mercury, gani mo gigamit. Ina, lantawa ka, lama na nimo, waka naligo. Kaligo na dito kung dili ka ganahan nga makitan ka ni mo Mami Leonida nga naghubo. Ano min na, inyo ko gilibak nga duwa? Ay wa, sus ka Mami Leonida oy. Dako gid sang piyo, kay magsige pa nga rin diri. Magluto pa unto siya sudan sara, nga tinola nga munggos. Taman mo kaon kasi tinola nga munggos? Iyan ang specialty ni mo Mami Leonida. Dili, ibo ka, to pagtiririt na ako, iyan nagiluto sa ako, nawa ang kasakit. Dili gyapon. Ara ka na isda nang? Din ka nagpalit sang isda. Din ka magpalit sang isda, Mami Leonida. Taga-permit ka na lang mag-isda. Lantawin mo na ang do isda na. Ha? Really, ito sakto ni na. Kaya bakit ka kamang lord na siya tigpalit? Uy, batasan ang puya. Kaya mo manggayod? Alam man niya mang malin ang wifi niya amo na. Doon, barato din yung wifi. Amo gani malit kami sa imo. Namalit kami sa inyo. Barato din yung wifi. Oh, may pisonit na kamusara. Nanatong pangan? Nanatong pangan isulti sa amo. Ay. Isanaya adto? Oo, isanaya nga adto. Oh. Piso. Ay, oo. Uy, basta may discount kami ha. Ay, oo. Discount. Naman ni Melnin. Nyo. Melnin niya yan. Ay. Amay ning lovebirds nga gihatag sa ako ni Dr. Sisa. Hoy, dili mi ni lovebirds. Nana mi ni ngayaan. Kabugo na akon. Hamster gadi na libat kagayod. Diin ka napalit sang feed sa Pasifika? Kaya dito malat kakyop si Mang Naring nagpalit sang feed sa amon babo. Dili oy. O diin man ngayaan. Pagsuti sa akon, di niya gipalit. Dira man lang sa kilid-kilid sa Changi. Tama kasi kay ko sa Pasifika kay barato ila. Dili sa Changi man, ila ni Mang Dodoy. Sino man na si Dodoy? Lola ni Ate Trixie. Diba? Buong minute ili Lola si Mang Burley? Dili, si Mang Dodoy man niya Lola. So tinakon si Mang Burley. Botay, kalibog na. Abi na ko si Mang Burley. Dili si Mang Burley, oy, si Mang Dodoy. So mamalig yung inipid si Lola? Oo. Dito kami tigpalit, taga-tuig. Ha? Taga-tuig ka matigpalit? Oo, amining nananaw taman na hamster. Kasi taga-tuig lang kami magpalit. Amalitin ang akon! Ga, tabangi ko kinawa ang panty ni Kalala. Sige na, tabangi ko kinawa ang panty niya. Mina? Nag-abang kami. Nag-abang? Kaya parang kalitlit. Si Akasal, nag-abang siya Kalala. Si Panty, at Roy, gikawat ni Kajusit. Na naman, imo kami tabangan or di ka na makaabang ka Kalala? Diyos ko, dili pwede. O, tanawa. Mag-abang pa kong Kalala. Nagitay-tagaan ako niya discount, dili pwede. Tabangin ko pagpangita siya Panty. May buslot-buslot adto. Maria Mercedes Amartiasi. Miriam, ang akong gipa-order nga ibon, ipadya na buwas. Oo, pagdali.
May nasuya dira sa akong likod. Na nga masuyam ako. Ara ko'y Avon. Ibon. I-B-O-N, di ba? Oh, ari ang kwarta. Akong gibaligi ang panty ni Lala. Nay. Wow, kanindot. Kada may kwarta. Mahalo niya na ito nga pante. Buslot-buslot man do. Ay, sis. Kinano, nidawat ako? Oo, nidawat ka. Bakit tai? O, are, magtunga kita sini ha. Boss na lang. Ito nga ikaw kay kanindot pa na akong pagpakawat. Tara. Do, nagproblemar si Ago. Kinawa ko ng panty ni Lala. Ipapriso ko na siya. Wa ko'y labot sina. Ama man, tama ni mo man asahos kalitlit. Kato-ato dito, basig ikawat na. Ako pagtanaw. Ska Jusit man to sa CCTV. Si Josette? Oo. Ska Jusit. Before siya Na naman si Josette man magikwanan. si Jusit at to. Na naman, may pruweba ka? Ipakita sa akon. Ay! Ay! Yes. Huli ka. Para ikaw mapasingadlan nga ikaw nagkawat sang panty ni Lala. Hala dara. Agay tara. Da. Ito na ko. Agay. Ay, ginoo ko. Agay. Oy, nagano ka mga duwa dira? Ay. Walang palayan nga man ni Mildred. Why? Iya magipanguyaban si Mildred? Isugot ko kang karos. Ay, ayaw daw. Ayaw kay basi labay na kay kaldero. Kaya nga man, kung Kay ka. Sige na. Oo, ayaw pag-isulti. Please. Na nga, please kalat. Kay basi, bunayan ako sa to sa rasang kaldero nila ni Leonida. Na nga si Leonida. Sige na, ay niya pag-isulti. Sige na. Naaman. Basi din ako sa rakasyod sa aman bay, kay lakanda ni Rose. Kay baka na daw maidlok inang atunok ka Rose. Dali mga akig. Ano mo? Ina, Melrin. Mama ngayon na. Mga yamin na yun. Ay, mangiwanahin mo. Maadlok mo ko doon. Basi din ako kasyod sa rasaman biyay. Santos Gino ko. Bye-bye. Nag-ayon na kami ni Dondon. Na namin yung kondisyon niya daw. Musta man siya. Nikataman siya kang Dr. Almaraz. Ay wag dapat ako kay Bao eh. Na naman mo buhaton. Ako na singgaron si Leonida. Okay. Bye-bye. Ay, giginaw ko. Ay, himan no. Milner na lang. Milner na niyan. Dili. Tapos, Yan naman tulat. Si Mildred. Mildred kalat tira. Di matos ka Mildred. Nag-ilis ato siya dagom. Ang kapa man to si Lola. Skasuping? Oo, skasuping. Sino pa man. Ako lang sige pangayaban kay may utang kami nga usa ka sako nga bugas. Ato na, gibayran na ni Mang Daday ang amon utang sa ila. Ito nga ano man doon. Nga manghilabot ka man sa amon, nga amon matutang. Gibuang ka. Ano man dahil kong buang, may nalang kay normal. Di para sa inyo nga paog, nga inyong pagdibugan sa Leonida kag skanering, adtora nangita sang lain. Tanawa. Wagad ka mong kapakasal. Huh?